journey sa ato ang Synodal Church. Siguro may suon nakadungog naman mo aning gitawag natog synodality. O ay uban siguro nato wala pa makadungog pero ato lining hatagan og ginagmay nga pagpasabot unsa ni nganhi unsay ato ang parte niining ato ang pagahimuon nga synodality sa ato ang simbahan. So, kining akong topic karon mudagan na ni siya og around 45 to 1 hour nga talk. Nya ighuman adunay pagpamalandong gamay, nya ighuman dayon ang ato ang benediction or paghatag o pagampo nato sa tuong mahal nga Dios diha sa Santissimo Sacramento.
Maayong gabi pag-usab kanatong tanan. Kumusta naman mo? Okay ra? Maigsoon, welcome nining ato ang Advent Recollection. Ang ako ang topic niini about sa akong giingon ganina about sa synodality. Ako ning gitaytulan og maampuon nga pagpanaw uban sa sinodadhong simbahan. Nakadungog na ba mo nining gitawag natog sinodo or synodality? Wala pa. Unsa may meaning aning synodality? Pag sinodo. Ha? Wala, no? Daghan ang uban nato wala makabaw unsa ning synodality o unsa ning sinodo. Pero before ni ana mo adto sa ta kadiyot sa ato ang unsay atong gisaulog karon, no? Nining bag-o natong liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. Nagsaulog kita karon maigsuon sa panahon sa Adbyento. Okay. Unsa man ang Adbyento, no? Mubalik lang ta sa ato ang pagsabot kining Adbyento maigsuon. Nakakuan na ta niya, no? Nakadungog na ta, nakakita na ta. Siguro makahibaw maigsuon nga kining pulong nga Adbyento or Advent comes from the Latin word advenire, no? Meaning to say to come or to come toward. Advenire is the root Latin word of adventus, meaning also arrival. Naay sa Bisaya, naay moabot o ang pag-abot. Kinsa may moabot, kinsa may mo-arrive. Kaybaw na ta, niana maigsuon, mao si Hesu Kristo. But ang iyang pag-abot ato anang nasaulog 2,000 years ago or more, ba? Sa iyang pagkatao. Pero naa sa tay gi sa ulog karon nga mao ang iya sang ikaduhang pag-abot, di ba? So nagsaulog ta maigsuon sa paghandom, no? Paghandom sa iyang pagkatao karong Pasko, pero ang ato pong gisaulog sad ug atong gipangandaman ang iyang ikaduhang pag-abot. Muna nga Advent is the season of arrival. The arrival of Christ in our hearts, in the world, and into God's extraordinary plan for our salvation. Sa iyang pag-abot, iyang gihimo ang makaluwas nga mga buhat. Like for example, unsa may mga makaluwas nga buhat? Pagpasaylo sa mga sala, pag-ayo sa mga masakiton, pagpagawas o pagpanglingkawas sa mga gipang daog-daog, gipang ulipon, mao toy iyang gibuhat kanang gitawag natog extraordinary plan of salvation, ang pagbuhat sa pangluwas. Ato na nang nakita maigsuon ni Kristo ug iya nang gipadayon hangtod karon pinaagi sa simbahan. Oh, kasabot ba ta? Niabot si Kristo 2,000 years ago, nagbuhat sa makaluwas nga buhat, iyang gipasaylo tong sala, pero nagpaabot gihapon ta kanusa siya nga sunod mubalik. Timan iha, atong gisaulog ang iyang pagkatao 2,000 years ago, pero ang Advent na ay say muabot dasad pagbalik siya nga muhukom kanato sa tuang mga binuhatan. Okay? Next slide please. Now, ang ato ang pangandam, di ba? Advent meaning to say na ay muabot, no? Na ay muabot, pero unsa may atong buhaton? Ang muabot maigsuon ato ang pangandaman.
Kinahanglan mangandam kita, magtukaw kita, pagtuka, o pagka mabinantayon. Diba? Kung naay mo abot maigsuon, panalitan na atay bisita, unsa may itong buhaton? Ini ka fiesta. We have to prepare. We have to be alert. No? Nya magbantay kita, uy, unsa kay atong ipreparar, no? Unsa kay atong andamon, no? Karong moabot siya. Unsa kay atong ihalad, atong idapit niya, inigabot niya. That means to say, maigsuon, si Kristo sa iyahang pag-abot, no? Wa ta ka pangandam. Pero sa iyahang ikaduha nga pag-abot, kinanglan nato pangandaman. No? Muna nga ang pagpangandam maigsuon dili ni nagpasabot nga wala kitay buhaton, no? Nga magtanga lang ta, magpaabot lang ta nga kano siya magbalik, no? Total Father, membro na bitaw ta sa Kristyanismo, membro na bitaw ta nga Katoliko, niingon ta it is okay to believe, no? Okay ra na Father nga igor ata mo tuon niya. Total maluwas naman ta, no. Di ba unsa may giingon ni Kristo? Nga kinahanglan nga ang pagtuo binuligan og mga binuhatan. Ang pagtuo kinahanglan himuon diha sa buhat. Ug ang buhat maigsuon nato mao ang pagpangandam sa iyahang ikaduhang pagbalik. Munang mangutana ta karon sa tong kaugalingon, what is our way of preparation? Unsa may pamaagi nato sa pagpangandam nato sa pag-abot ni Kristo? Moingon din ta, Father, sa akong pangidaron karon, no? Sa akong pangidaron karon, na ako'y gihimo nga Father, nga apostolado. Sa ako ang bahin, kami na malang tulo sa akong papa, ako ug akong manghod, kaya akong mama namatay naman. Niingon ko sa akong papa, pa, biyudo naman ka, unsa may imuhang buhaton? Niingon din ko, magminyo kag balik pa? Dili ko dong, kay mamatay tag sayo ni ana. Anong mamatay magag sayo ba? Kay bisan di niya may magkasinabot sa akong bagong partner. Nothing can replace your mother anymore. Ana siya. Pero magunsa na malang ka. 67 years old na ka. Pagkamatay sa kumama, 64 siya. 63. Unya, retired na siya. Magunsa man siya. Ningon siya, dong, atong buhaton, kay wa man ta kahibaw nga kanus atakuhaon sa Ginoo, ato ang padayunon ang unsay gisugdan sa imuhang mama, ang apostolate. Ug unsa may apostolate sa akong mama? Ang iyahang apostolate maigsuon mao nga mutabang sa mga kabus, kanang mo refer maigsuon kanang naay mga, for example, kung naay mo'y mga kaila nga giabandon na silang pamilya, na ba mo'y nakahibaw-an na niya na? Kanang naay mga tao nga bisag naa sila'y pamilya pero ang ilang ginikanan, no? Giabandonar na ang ilang mga ginikanan. Na ako'y dire gid sa Liloan, pag-assign ako 2014, naghilog ko gidto sa Green Hills. Dinha sa unahan, naay usa ka tiguang nga gibiyaan siya sa iyahang anak nga lalaki, unya gisagup siya sa iyang silingan, pero diin siya gipakatulog maigsuon ilawom sa abuhan. Gibiyaan ilawom sa abuhan. Wa na manumbaling, wa na magpakabana ang iyahang anak, ug gibilin siya ngadto. Ug unsay akong gibuhat? Ako ang gitawgan ang DSWD, akong gipapirma nga indigent, ug ako ang gipakuha sa gasa sa gugma. Aron katong tigwa nga adto to siya atimanon hangtod sa iyang kamatayon. Namatay siya dito sa gasa sa gugma, pero namatay siya nga malinawon
namatay siya nga adunay mga tao nga ning tabang kaniya pagpreparar sa iyahang kamatayon. Nagpasabot na maigsuon nga kitang tanan dinhi no mangandam gyud kay wa ta kay baw maigsuon kanus at akuhaon sa Dios. Pero sa akong pagpangutana ligi unsa may klase sa pagpangandam nato? Giunsa man nato pagpangandam mas tong kaugalingon maingon ta, Father, volunteer mi sa simbahan. Yes. It is okay, no? It is encourage gyud nga mo volunteer ta, nindot kay na mo volunteer ta sa simbahan. Pero ang ato bang pagbolunteer sa simbahan nakahatag ba ni nato sad og pag-increase, no? Sa ato ang tinud-anay nga pagtuo diha ni Kristo? Kay timan-i maigsuon ha, mao ni akong pamalandungan. Daghan ra ba nato nga nangalagad? Yes, tuod nangalagad isip lektor, minister, kolektura, or magpamembro sa lain-lain nga mga community communities. Pero ang ilang tumong ug tuyo maigsuon, dili ra ba gyud tinud-anay nga pagpangalagad. They are there just to escape the problems back at home. Nga, tungod kay ang wa sila atimana sa ilahang mga anak, munang magpamimbro na lang sila og mga grupo sa simbahan, kay ari nga ri, may pa sila, matagad sila. Ari dinhi maigsuon, makakaon sila. Ari dinhi maigsuon, mahatagan sila og unsa man pagdaig sa ilang kaugalingon. Muna nga, taruhon yun nato, ang ato ang pag-volunteer nga ri, tinud-anay bagyod ni, nga wa, ang motivasyon sa itong pag-servisyo nga ri, pamaagi ni nato nga sa atong pagpangandam sa itong kaugalingon, pagbalik sa tuang Ginoo. Timan kitang tanan din himaigsoon, puro na naana sa midlife stage, o ang uban nato naana, nag-umbaw na, sa departure stage sa itong kinabuhi. Pero ang atong pangutana din ha, mao kini, giunsa man nato pagpangandam kung kuhaon na ta sa Dios. Muna nga, kining gitawag nato pagpangandam, importante kini sa tuang kinabuhi. Labi na gayod maigsuon, when we are reflecting and giving our best sa tuang pagsaulog karon sa ning panahon sa Adbyento, panahon sa pag-abot sa tong Ginoo, panahon pa gyud nga kitang tanan mangandam, magtukaw o makinahanglan nga naatay pagkamabinantayon sa usag-usa. Ug karon musud na ta maigsuon unsa may klase sa tong pagpangandam. Mo dining musuday tani ining ang atong simbahan karon nangandam kita sa pagsaulog nining gipangaluhan ni Papa Francisco kining synodality, no? Synodalidad. Ug unsa maning synodalidad? Kaning ako ang pagpaambit dala ni siya sa English ug Bisaya kay usahay magson lisod kaayo paghubad sa in English ngadto sa Binisaya. Pero I guess makasabot naman siguro no. Okay? So synodality means journeying together as people of God. It indicates a way of listening to each individual person as a member of the church to understand how God might be speaking to all of God, to all of us. So ang synodality maigsuon panaw, journey nga kitang tanan, no? Kitang tanan diri sa parokya, no? Nagpanaw ta. We are journeying as a people of God. Kay kitang tanan maigsuon, membro man ta, no? We are called people of God. Nagpanaw ta. Nya asa man ta padulong? Unsa may atong buhaton, no? It indicates a way of listening to an individual person as a member of the church to understand how God might be speaking to each and one of us. Nga maigsuon sa atong pagpanaw di ay ako, kamo, tagsa-tagsa kanato, naminaw ta sa pulong sa Dios. Unya sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios,
Unsay ato ang nakuha diha sa pulong sa Dios, no? Og giunsa nato kining pulong sa Dios sa ato ang pagpuyo, pag-translate ni ini ngadto sa ato ang inadlaw-adlaw nga kinabuhi og sa atong inadlaw-adlaw nga pagpangalagad. Panalitan, si Father Junji moingon, ang Dios mahigugmaon, ang Dios maluluyon. No, nadungog ta ni ana, no? Maayo ra bagay kita, labi na gayog kanang sa Salmo responsoryo, moingon dayon, Gihinom, nagmaluluyon ikaw uban ka namo. Mahikitam kanta ni ana. Pero inigkanta nato, inigbasa nato, unsa may apil ni ana sa ato ang inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Mga lektor, kanang makakita mog mga pulong nga moingon dayon nga ang Ginoo maayo ug maluluyon. Sa imong kinabuhi kaha ni ana, naka-feel ba ka sa kaayo ug pagkamaluluyon sa Ginoo? Kay naay usa ka lektor na hinumdum ko, no? Maayo kay siya mo kanta, no? Pero one time ning sulti siya, ning confide siya nako, Father, di naman gyud nako maagwanta ang akong sitwasyon sa akong pamilya, di naman ko kasabot asa man ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kana bitawng ingana megson nga mubasa ta, mukanta ta sa pulong sa Dios, pero into real life situation dili ta makabati, di ta ka-experience sa unsay gibasa nato, sa unsay ato ang gikanta diha sa balaan nga kasulatan. Munang daghan kay nato maigsuon nga nakadungog ta nga maayo ang Dios, makadungog ta nga maluluyon ang Dios, pero inigabot sa aktual natong mga kinaiya, sukwahi ang atong gipakita ngadto sa atong isig katao. Mahubita ng the Word of God is always a mirror towards our personalities and characters in life. The Word of God mirrors our personal characters in our life. Nga inigbasa na to, tinuod maayo ang Ginoo, tinuod maluluyon ang Ginoo. Mo nang nagmaluluyon ko karon, nagmaluluyon ko sa akong igsuon, kay ang Ginoo naluoy nako. Mo bitaw nang ingana migsuon, ning basa ka, ning kanta ka, pero imong gipatuhop ang imong gikanta ug imong gibasa sa imuhang inadlaw-adlaw nga experience sa pulong sa Dios. Na usab ka maigsuon tungod kay nadasig ka sa pulong sa Dios. Maunay gusto sa atong Santo Papa nga mubalik ta maigsuon, mubalik ta sa pagpamalandong nga ang pulong sa Dios, no? Nga kita nangalagad dinhi, we are journeying, ang pulong sa Dios nagsulti siya kanato og kaniyang iyang gisulti maunay makapausab sa tong inadlaw-adlaw nga kinabuhi sa pagtuo. Diba? Mo bitaw na maigsuon na dasig ko gyud nga mukuha dinhi nining Advent recollection kay human nako nganhi na na-assign daghan kay kog mga realizations sa akong kinabuhi isip o sa kapari. Mutuog mo sa dili magsuon, musultian ta mo kay nag-journey man tag usa ka tuig nganhi. Sa ko ang usa ka tuig dili ni siya magpalaban ko ninyo, but I am speaking inside my heart nga pag-abot nako nga ri sa liluan, I found a home. Nakita nako nga na ako'y usa ka nindot kaing lugar, kay nakita nako ang mga tao, no, nga welcome kaayo. Pero na
Na trauma ko maigsuon, musulti ko nini sa akong mga kaubang mga pari. Kaya nga naman, naaman may mga differences. Pero karon wa na to nako kana kay kami suod na kay ming katong akong mga batch sa una, katong akong mga kuyog sa una, nahimo ming suod. Kaya nga naman, ako mang gipatuhop ang pulong sa Dios kanang pagpamalandong, pagpasaylo ngadto sa mga tao nga wala nako magkauyon, wa mi magkasinabot. Pero maigsuon mo tuong sa dili, nindot apan dili nindot ang akong pag-istar nga ri sa parokya. Pero daghan kay kong mga realizations maigsuon nga unta sa ako ang mga katuigan nga mahimo kong pari, maningkamot ko nga unta ang ako ang kinabuhi, ako ang ihatag ngadto sa mga tao. Ako ang hinay-hinay nako nga makasabot gyud ko unsa may role nako sa akong pagkapari ngadto sa Dios ug sa mga tao. Tinuod man nga naa ako'y mga apan, tinuod man nga naa ako'y mga kakuwangan, pero naningkamot ko maigsoon nga unta kining adlaw nako nga pagbasa sa ebanghelyo, kining adlaw nako sa pagbasa sa pulong sa Dios na ani mahitabo mahimo sa ako ang kinabuhi, na ani kausaban sa akong kinabuhi. Mabitaw na migson makaingon ta nga naiuban nga moingon nga sus dugay naman ta ni siyang nangalagad pero di man gyud siya mausab. Na ay mga kaparian nato, no? Dili wala ni lipod-lipod ha, mga laiko man og mga pari ato ginung hisgutan. Na ay mga pari dugay na unta sila sa palang pagkapari, pero sigir man kita mo'y sabot nila. Na atay mga pari usahay, pero kining liluan labayanan man ni og usahay mga batig nga mga kinaiya sa mga pari. Di ba? Dili lang ang liluan maigsoon, daghan pa mga parokya nga nang reklamo ron. Ay, Father, sus, gilabayan na sad may og mga pari nga ri nga perting sa putuna, looran. No? Pero dili raman ang mga pari maigsuon maoy nagpanaw. Kita man pod. Pero moon sa kung naay pari nga bati, pero ang ato pong kinaiya dili sad bati sad, magunsa man ang simbahan. No? Parihara. Pari bati, kita sad bati, wa joy kalahian. Pero maigsuon kung naay usa ka pari nga luuran, batig batasan, pero ikaw nga nangalagad ka sa simbahan, ang imong focus ang Ginoo, nga wa ka matayog, nga wa ka manumbaling sa kinaiya sa pagkapari, dili ka priest-centered nga pagkatao, di gyud ka matayog ni ana sa ilang mga kinaiya. Kaya nga naman, ang imong focus between you and your God, between me and my God. Muna maigsoon sa katapusan sa tong kinabuhi, no? Dili man na mo ingon nga pila man kapari ang imong giserbihan, dili. Ang pangutana na tinud-anay bagyog ka nangalagad sa simbahan. Ang imo bang pagpangalagad, imo bang gipunting ngadto gyud sa tinud-anay natong gialagaran, dili ang pari. Kay ang pari maigsoon lumalabay, ang pari tao, kami tao. Mubitaw na nga ako di jud ko nga maikog jud ko nga musugo. Maikog jud ko nga mamalihog. Mamalihog ko panagsa pero kana sigurong dili na ako makaya, pero kung sa mahitmon ako nga ako rang muhaton, ako yung himuon. Mo na maigsuon, no? Kitang tanan dinhi nga ata nagpanaw ta. Nga atay gitawag kining synodality. We are journeying together, reflecting, no? Reflecting and trying to understand how God might be speaking to all of us.
It is an invitation to foster organized conversation in every diocese, and together we might better read the signs of the times and respond with justice, mercy, and compassion. Now, the Church of God is convoked in synod. Kitang tanan maigsoon gitawag na kita sa pag-apil ni ining synod. Walay usa nato maigsoon ang maawit, walay usa bisag dili ka mga lagad maigsoon, basta as long as ikaw binudyagan, kitang tanan maigsoon gitawag sa pag-apil ni ining synodality, no? Mo nang giingon ni Pope Francis, by walking together and together reflecting on the journey made, the church will be able to learn from what it will experience, which process can help into living communion, participation, and mission. Nga kitang tanan maigsoon miyembro sa parokya sa parokya sa San Francisco, no? San Fernando de El Rey, no? Kitang tanan gitawag dinha sa paghiusa, pagsalmot ug pag-apil sa misyon sa tuang Ginoo. Muna maigsoon moingon ta, Father, unsa maday ang simbahan? Ang simbahan mga kaparian ra ba? Kaobispuhan, mga madre, mga gipang-ordinahan, dili. Ang simbahan nag-compose na natong tanan gikan sa kaobispuhan, sa mga laiko, no? Kamong mga laiko, ug gani maigsoon kadtong mga tao karon nga nalayo na sa simbahan kay wa na maabti sila sa mga nangalagad sa simbahan. Giapil to sila, no? Nining gitawag na tog synodality. Journeying, walking together, reflecting, no, the Word of God in our lives. Muna maigsuon, tanawon nato ang logo sa synod. Kita mo na, nga gikan sa gabayng bata, ngadto sa masakiton, ngadto sa mga kaobispuhan, ngadto sa mga tiguang, kitang tanan giawhag sa pag-apil, pagpanaw ni ining gitawag na tog synod. From 2021 to 2023, tulo ka tuig. Paghuman natog sa ulog sa 500 years, di ba? Nagsaulog ta 500 years 2021, gisugdan gisaw uday na sa pagsaulog nato sa synod nga gipanguluhan sa tuang Santo Papa. Tiban-i maigsuon ha, ang synodality usa ka pagpanaw, journeying, walking together, no? Gikan sa mga bata, sa mga hamtong, mga tigulang, mga masakiton, pobre man o madato, mga gipang-ordinahan nga mga obispo, mga kamadrihan, mga kaparian, kitang tanan apil ni ining synodality. Now, sa niining diwa ang synodalidad makahimo sa kinitibuk ang katawhan sa masambahong paglakaw sa unahan, pagpamati sa espiritu, pagsalmot sa misyon sa simbahan, paghiusa ni Jesus taliwala kanato. Kitang tanan gitawag sa hiya sa tuang pagkabinunyagan, katokong giingon, nga aktibong musalmot sa kinabuhi sa simbahan, diha sa tung parokya, sa gagmayng Kristohanong katilingban, sa mga kalihukan, sa mga laiko, sa mga kabatanunan, o sa mga edad-edaran. So nagpasabot maigsuon kining synodalidad, no? Ato nining gihimo, no? Diha sa tung pagserbisyo, diha sa tuang pagtukod sa BEC, diha sa tuang mga kalihukan sa laiko, labi na gayud, no? Kining ato ang parokya sa San Fernando, grabe kini nga ri ang couples, no? Proud kay ko nga lig-on kaayo ang mga couples for Christ. Bisan adto mo sa Cebu, moingon din nga unsa may mga aktibo kayong parokya sa couples for Christ, moingon din na sila kasagaran daghan gyud akong nakadungog gyud ko ang San Fernando El Rey Father nga chapter couples. Grabe kaayo na sila ka solid ang ilahang chapter, ang ilahang organization ngadto. So nindot kaayo. We can be proud of nga maigsoon nga dili lang festival ang ato ang
madungog nga ni sa liluan, sayaw-sayaw, kundili di ay usa sa mga lig-on kayong organisasyon din sa San Fernando El Rey, mao ang Couples for Christ. Naa naglihok, naa ning participate, naa nangalagad. Okay? So, maigsuon, unsa may kalihukan sa simbahan? No? Kahibaw man ta, ang kalihukan sa simbahan na ay tulo ka buok, ngining gitawag na tog haligi, ngining sinodo, o mga kalihukan sa simbahan. Una, ang paghiusa, ikaduha, ang pagsalmot, ang ikatulo, misyon. Unsa maning pagkahiusa or communion. Ang Dios nagtigom kanato ingon nga lain-laing mga tao sa usa ka pagtuo, pinaagi sa kasabutan sa iyang gitudlo sa iyahang katawhan. Kita karon maigsuon, gihiusa ta. Coming from the different barangays, coming from the different family backgrounds, coming from the whatever status, pobreta, naata sa middle, naata sa naayuban nato dato, no? Gihiusa ta karon. Naayuban batanon, naayuban hamtong, nasa natoy tigulang, no? Pero daghan man mo ingon nga ay la sa migtawag tigulang, Father, no? Alali sa mi sa hamtong. Pero kini maigsoon, ang simbahan nagtawag kanato nga gihiusa ta naa dinhi karon. Mo nang ang paghiusa nato pinaagi ni ining gitawag natong Advent Recollection. Mo ni una nga unsa man gibuhat nato isip usa ka simbahan nga naghimo ta karon sa recollection, Advent Recollection. Ikaduha, kaning pagsalmot, participation, nga mga laiko, religyoso, pagsalmot sa lawon nga pagpamati, ug matinuhuron nga pagpamati sa usag-usa. Ang pagsalmot na nukad sa kamatuoran nga kitang tanan, matuon nga may katakos sa tinawag sa pag-alagaray sa usag-usa, pinaagi sa gasa sa ilang gidawat sa Espiritu Santo. Religyoso ako, laiko kamo, naata ning participate ta nining gitawag na tog Advent Recollection. Dili ni nagpasabot maigsuon ha nga kay ako mo'y naghatag niini mas makamao nako. Dili. Naay nato nga ni maigsuon nga mas makamao pa kaysa nako. Dili ni ingon nga kay si Father expert na siya kay siya goy nakatidili. Kitang tanan maigsuon, we have our own expertise sa ato ang kinabuhi. Oh? Naay uban maayo din ha nga amahan sa ilang pamilya, naay uban maayo nga inahan sa ilahang pamilya, naay uban maayo nga karpintero, no? Daghan tang gasa maigsoon. That is why moingon ta nga ri nga gihiusa kita ning participate ta sa unsa man kining activity sa simbahan, pero dili ni nagpasabot nga ako nga nagstorya dinhi, no, mas labaw pa kaninyo, dili. Gihiusa ta that we are all equal, no? We are all level in the eyes of God. Ako lang kay inyo man kong gisugo nga mohatag ni ining recollection, na ako'y gitawag na kog privilege. Pero dili ni nagpasabot maigsuon nga expert na ko ni ini. Dili ni nagpasabot maigsuon nga kamao na ko ni dili. Nakidangtanan maigsuon pinaagi sa tuang mga tagsa-tagsa ka mga gasa, mga talento, kitang tanan magtinabangay, mag-inalagaray, kita mo na, no? Tinawag sa pag-alagad sa usag-usa, pinaagi sa mga gasa nga ilang gidawat sa Espiritu Santo. Timan maigsuon, kung ang mga kaparian ra mo oy nagdumala dinhi, di gyud na sila mo lahutay. Pero kung naata, naamo nga mga laiko, naghiusa ta maunang ning asinso, no? Nagmalampuson ang atong simbahan tungod kay naata nag-inalagaray ta sa usag-usa. Kining akong gibuhat maigsuon, it is a way of pangalagad diha ninyo. It is a way of serving you. Kay usahay ra ba maigsuon naarbay sa tong una-huna nga ato yung alagaran ang pari, dili. Kami mga kaparian mao'y unang mualagad diha ninyo. Kaming mga kamarian kinahanglan mga lagad diha kaninyo.
Ngunit timan-i nga kami, kamo, naatangan hi pag inalagaray sa usag-usa, pag tinabangay. Muna'y gitawag na tog participation. In other words, collaboration, cooperation with each other. Ang ikatulo, misyon. Ug unsa maning misyon? Ang atong misyon maigsuon maong pagsaksi sa gugma sa Dios, taliwala sa tibuok banay sa katawhan ug pagsangyaw sa ebanghelyo. Unsa may tumong og tuyo nganong niabot si Jesus ngari sa kalibutan? Unsa may misyon ni Jesus? Ang misyon ni Jesus maigsuon mao ang pagpaila nga ang Dios sa gugma ug kaluoy. Timan iha, unsay misyon sa tong Ginoo? Ang Dios pagsaksi sa iyang gugma ug kaluoy para natong tanan, para kita maigsuon makakak-on pud ta unsaon nato paghigugma, unsaon pud nato nga mahimot ang instrumento sa kaluoy ngadto sa uban. Muna nga gihiusa ta sa Dios, we participate, and then we go into the mission. Ug unsa man ang mission nato migsuon sa akong giingon, sa akong gibutang dinha, that we go to spread the good news and to do what Christ did. Ug unsa may iyang gibuhat? Ang paghimo sa butang nga makaluluwas sa iyang gugma ug kaluoy para natong tanan. Muna maigsuon, kitang tanan dinhi maigsuon, kinahanglan na ata. Muni atong pagpangalagad, kining atong gibuhat karon, misyon na ni. Nangalagad na ta. Pero unta, kining atong pagpangalagad, tungod kini, kay ang Dios, kahibaw ta nga ang Dios nahigugma kanato ug naluoy kanato. Munang dili ta takos maigsuon nga moingon ta nga, oy, maayo ra ba kumubasa? Dili. Unta inigbasa nato moingon ta, Ginoo, tungod sa imong kaluoy ug gugma, gihatagan ko nimong pribilehiyo aron mubasa sa imong pulong. Ginoo, tungod sa imong gugmang kaluoy, nahimo kong limister mo nang nigpakalawat ko diha nimo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy gugma, na ako dinhi isip usa ka kolektora nga nagkuan sa mga gasa sa mga tao para itabang nato sa simbahan ug sa katawhan sa Dios. Ang atoang pagka-alagad maigsuon, dili ni tungod kay naatay katakos, dili. Ang atong pagpangalagad dinhi sa simbahan tungod kay ang Ginoo naluoy ug nahigugma kanatong tanan. Ug maunta ang atong pagpangalagad ng atong misyon intawon hinaut unta nga ato pug kining dad-on kining gugma ug kaluoy sa Dios ngadto sa uban. Muna nga ni atong activities no na akong gikuha na sa Facebook. Na din ha dako kay ngisi balik ta na to na ay na simbahan, renewal sa mga lectors sa tong kapilya, naghimo tag misa, na atay confirmation, and the rest of the activities sa simbahan. Okay? Now, muadto ta sa tinguha, sa laing tinguha sa sinodo. Nangalagad man ta, kahibaw naman dita maigsuon nga naata sa simbahan, in order to have communion, paghiusa, in order to participate, yes, pagsalmot, unya paghimo sa misyon. Mo na ato ang general nga tawag sa tuang pagpangalagad sa simbahan, no? Nga mo mahiusa ta sa uban, nga dayon human mosalmo ta sa unsay mga aktibidades sa simbahan, no? Nya dayon mohimo ta sa misyon pagbuhat sa kaluoy gugma sa Dios ngadto sa tong isig katawo. Karon sa lain nga tinguha sa sinodo, unsa may ato ang lain nga tinguha? Moderitso lang ta nga rin sa ubos maigsoon ha nga ang pagtinguha nato sa sinodo kini sang gitawag nato pagpamati
kung unsa ang gisulti sa Espiritu Santo ngadto sa simbahan. Pagpaminaw sa pulong sa Dios, buhing tradisyon ug kadtong anaa sa kadaplinan, mga margins, mga pobre, na tuwa karon sa kalero, tuwa karon sa bukirang bahin sa tong parokya, unya pagsuta sa timaan sa panahon. Unsa may atong sutaon. Nganong mamalandong man ta unsay dagan sa tong panahon. Kay maigsuon pila ka tuig na, no? Naay dagko kay mga panghitabo na nahitabo sa tuang kalibutan, sa tuang ngari sa tuang paligid, katilingban. Unyang usahay maigsuon dili lang sa ta mamalandong, no? Ngano ka nino na niabot man ni ngari? Ngano kahang naa kay COVID-19, no? Muna nga mamalandong ta unsa na may panghitabo. Nig pamalandong sa nato, moingon din ta nga unsa kahay kuan ani sa Ginoo, no? Unsa kahay sinyalis niini sa Ginoo sa akong kinabuhi. Kining mga panghitabo maigsuon, no? Nga unta aduna nay impact sa tong kinabuhi, nga unta dinha sa tong pagpanghitabo. The more ta maigsuon nga madasig sa pagpangalagad, the more ta maigsuon nga mangita og way nga mahimo tang instrumento sa Dios ngadto sa uban. Like for example, nahitabo COVID-19, diin man ta. Mingon ta, tago mi Father, tago mi. Kay hadlok mi, nabay nangamatay dinhi sa COVID, membro sa tuang kuan, mga nangalagad, may they rest in peace. No? Atong iapil na sa misa na to pon. Mingon ta, COVID-19, yes, tinuod na. Mingon ta, unsa may gibuhat nato panahon sa COVID-19? Mingon nita, wala Father, nang hadlok mi. Pero mutuo mo sa dili maigsuon, kami sa akong papa, no? Nahimo ming volunteer sa Caritas. Akong papa mo'y driver ug ako mo'y tighakot. Unsa may amo ang gihakot, unsa may amo ang gikuan. Didto mi sa mga parokya nang hatod og mga bugas, nang hatod og mga hygienic kits sa mga frontliners, nang hatod ngadto og mga basic nga mga needs sa mga tao nga nanginahanglan. Ug maunay among gibuhat 3 years. Niingon ko nga hadlok mi, pero niingon ko nga ang Ginoo ray mag-igo nato pa. That means to say we risk, no? Ning risk gumi sa mong kaugalingon kay ngano man kay kung way mo lihok maigsuon, no? Kung way mo'y magpakabana, kung way manunungbaling panahon sa COVID, no? Luoy kaayo. Kung giasa lang nato sa mga frontliners atong panahon sa COVID, no? Dili siguro tayo magsun nga mahimutang mangmalampuson karon. Pero naay mga tao, dili lang ko nako ipakuan ninaw, pero ning risk gumi kay kaybaw mi magsuon nga they need our help. Nga ang katong mga frontliners dili lang to makaya nga sila ra. Kay kaybaw ko magsuon ang mga frontliners gidaog-daog pud sa mga tao, no? Gipasa-pasa sila. Giingnan sila nga ayaw mo nganhi, ayaw mo dinha. Ayaw mo pagsud nga ri kay makatakod mo, luoy kaayo. Pero wa mi maigsuon, no? Amo silang gidad-an og mga PPEs, amo silang gidad-ang mga pagkaon kay kahibaw mi maigsuon kung walay gitawag natog pwersa or kanang gitawag natog mutabang nila, di gyud to nila makaya, no? Unang makasabot mo ana, labi na gay gutong nay mga anak nga mga nurses, mga doctors, mga medtechs, no? Nga ning hatag silang kaugalingon panahon sa COVID-19, dili lalim. Pero sa ako ang pagpamalandong maigsoon, I have to do something during that time. Unsa may nahitabo pa? Kining gitawag natog inequalities and injustices sa tuang mga migrants, sa tong mga local workers. Pila man ninyo maigsuon ang inyong mga kaparintihan ninyo na wagtangan og trabaho karon? Naaba mo'y mga kaparintihan nga nawagtang og trabaho, na retrench, for example ngadto sa Mitsumi, pila ka buok gipang
gipangtangtang karon sa dili Mitsumi, MEPSA. 4,000 workers mo'y gi-report. But pilaray nakabalik. Asa naman to sila? Unsa may mahimo nato nila? Wa ta kay baw. Munang moingon ta, iya rami Father. Iya ra ta. Pero luoy kay maigsuon. Unsa may nahitabo nato karon maigsuon? Katong ato ang mga nabulag karon sa ilahang pamilya, ang atong mga OFWs nga karon maigsuon na problema kay ang ilahang haligi silang pamilya, naghimo na pug laing pamilya ngadto sa laing nasod, extramarital affairs. Muni na panghitabo nato. Ug unsa man ang isip usa ka simbahan, unsa may atong mahimo niini? Unsa may ato ang wala lang. Kay nga naman, okay raman ta nga ri sa tuang pagpangalagad. Dili. We have to do something, maigsuon. Di man maigsuon ha, ang sinodo para natong tanan, gikan sa bata, hangtod sa tigulang masakiton, kitang tanan, kinahanglan, muapil ni ining sinodo, magpakabana, maghiusa, musalmot, muapil sa misyon sa Dios sa hinggug magkaluoy. Munang dili ta kutob lang nga moingon ta ay naluoy ta, dili. Ang kaluoy kinahanglan adunay bugti nga tabang. Mo bitaw na migsuon, moingon ta nga kanang kaluoy, that is sympathy. Pero Pope Francis would like to tell us that sympathy is only a beginning. You have to have empathy. Ug unsa man ang empathy? Kaluoy nga adunay action nga himuon. Munay atong himuon karon. Nga dili lang ta makita ta sa radyo o makadungog ta sa radyo, makakita ta sa telebisyon nga moingon ta nga kaluoy po ning nasunugan sa Luok Mandawi, makabalik pa ba kani sila? Pero kutob ra ta ni ana. Ning tunol ba ta? Wala. Ning hatag batas tong mga extra nga mga clothes? Wala. Munang kutob ang simbahan maigsoon, usahay kutob ra gyud sa to ang mga paril. Kutob ra gyud sa paghimog mga projects. Pero in reaching out sa mga tao nga nanginahanglan, usahay kuwang ug kuwang gyud kaayo ang ato ang simbahan. Wa gyoy nahimo. Muna nga, sunod, kaning cry of the poor, hilak sa mga kabos, cry of the earth, hilak, tungod maigsoon, na abusaran na ang ato ang kalikupan. Mo bitaw nang grabe kayong baha sa syudad. Grabe kaayo ang panghitabo maigsoon nga, gamay lang nga uwan, grabe kayong lunok. No? Kadungog na ta nga dito sa bukirang bahin sa Sugbo, ngadto sa Siraw, na hinay-hinay nagkahugno ang yuta, no? Erode na ang katong balay sa akong classmate, katong nakita mo sa katong Facebook nga ning dahili, katong baguhay lang ngadto sa Grahe, balay to sa akong classmate. Naabot gyud ngadto sa ubos. May gani kay nakagawas sila. Pero unsa may mahimo nato? Wa gyud tay mahimo kay nga naman ang kinaiyahan ning lihok, ang kinaiyahan nga dugay nang natong gipanamastamasan karon naningil na. Munang ning tiyabaw ta ug kinsa may naapektahan ani, dili ang mga dato kun dili kasagaran mga pobre. Munay panghitabo maigsuon. Ikatulo ay kaupat, the lack of faith and corruption even within the church. Kay baw maigsuon nga dili na ni sa pagkuan daghan kaayo ang skandalo karon nga nahitabo sa atong simbahan. Pari ng hilabot, pari ng urakot, pari nga naay mga affairs. That is the corruption inside the church. Unya unsa may mabuhat nato ni ana? Dili lang ta magpakabutang bungol lang ta, dili.
Timan maigsuon, as a community, we have the responsibility of telling our priests of their responsibilities and duties. Father, pari ra ba ka? Na ay pari na miesta pag nagmotor, pag abot sa motor, yang giparking nya gisita siya sa habal-habal driver, giingnan siya nga i-parking na sir, i-parking nagtarong, ingon siya pari ko. Giingnan siya, ngano man nagpari ka, supposedly ang pari mohimo untag mga maayo, pero ikaw mura man kag dako kay ulo. Iyang gibalhin nya nasuko siya pagmayo, iyang gi apil siyang wali, nasuko siya maayo. Kay ngano man usahay, dili gid usahay, we priests are always entitled kay pari man mao ni mauna dili. Unta maigsuon, kamong mga laiko should have the guts to tell us what is right and what is wrong, to inform us nga Father sayop na dili na ako kapila ko sultiin ni ana ug mo kano, sige salamat, sorry kaayo, dali ra kay ko mga igpasaylo kay ngano man kay baw man ko nga dili na mao. And that is the way maigsuon nga makakaton ko, that is the way maigsuon nga mutubo ko sa akong pagkatao ug sa akong pagkapari. Once nga naay musulti nga ang akong binuhatan, ang akong kinaiya sayop, ug mao nay buhaton nato isip pagkasimbahan, synodality, journeying. Muna among gihimo, no? Frontliners, kung makita na ito maigsuon, ang mga frontliners na natulog, ang uban nga gipang sunog na, gipang cremate, ang naay pare, no? Kauban ni namo nga dito siya sa kuan, wa siya moduol, pero daghan kayo 50 ka mga patayng lawas, iyahang giblessingan, dayon gipang lubong, munay nahitabo pag COVID, no? Nya ang mga frontliners ning sulti na nga dili na mi kaya, kung asa naman ang gobyerno, asa na mga tao mo nanginahanglan silang tabang panahon niadtong COVID, no? Dili lalim. Unya mao sa ni nahitabo na to maigsuon sa tong mga migrants didto ko sa US 2 months ago. Ning bisita ko sa kuang auntie nga nurse. Pag uli na ko sa Qatar, pag-agi na mo sa Qatar, daghan kaayo mga OFWs nga ning uli nangutana ko, ningon ko nga nganong nanguli man mo? Niingon dayon sila nga, Father, nahuman na among kontrata. Nya wa na day mo i-renew ha. Dili na Father. Kay ngano man, kay naa na may gitawag natog Saudi cessation. Unsa man ning Saudi cessation? Kanang ang motrabaho nga tumigsuon dili na mga langyaw kundi ang ilahang mga lokal nga mga tao. Mga taga Saudi na, dili na sila mudawat kay mga Filipino. Naiuban maigsuon na retrench, no? Naiuban nga gipang retrench kay ngano man nangalugi ang ilahang kompanya, manang nanguli sila. Naasad ko'y usa ka kuan nga ning kumpisal nako nga for 15 years OFW siya sa Hong Kong, pero wa siya for 5 years, wa siya sweldohi sa iyahang amo. Nya pag 6th year niya, mas gamay pa ang iyang sweldo nga naa pa siya sa Pilipinas, ging-ana ta maigsuon pagtratar ngadto sa laing nasod. That is the problem of our Filipino workers ngadto sa laing nasod. Munang maingon ta, wa man tay pakiana Father kay ila masana na masatay ato, but no, naatay
tulubagon pud nila. Kay membro sila sa tuang simbahan. Sympathy is just the beginning. We need to have empathy towards others. Mao ni maigsuon pod ang nahitabo, no? Katong pagbagyong Odette, ambot diin mo ato, no? Diin ta ato, nanago siguro ta. Pero sa panahon sa bagyong Odette, no? Busy kay ta sa amuang kaugalingon, no, nga naghatod og mga relief goods, most especially ngadto sa akong province, sa parokya sa akong manghod. Mutuo mong sa dili maigsuon, muusa naman ta katuig, no, karong October 16 sa bagyong Odette ng December 16 at 8 p.m. ning abot ning landfall gyud ang kusog kaayong hangin ug uwan ngadto sa parokya sa akong manghod. O diriyot gud mi mga mahatay kay ang light materials man ang kumbento sa kumanghod. May gani maigsuon, no? Akong gibinuangan ako manghod kay pagkaugma ning may gani kay ning hangyo ta nikalit lag santos among mama, no? Kita mig picture sa among mama among giampuan nangayo mig pangaliyo po niya nikalit lag ka santos akong mama. Pero na eventually naka-survive mi. Pero dili lalim maigsuon, no? Gitawagan mi sa kong papa, giingnan mi sa kong papa nga dong uli na mo. Biyai ang parokya. Kay kusog kay nga ri sa syudad. Ayaw gyud mo din ha pabilin. Pero unsay mong gitubag pa gibutang minganhi para mo'y mulid sa mga katawhan nya kami mo'y mo abandonar sa amuang balay. Di na makaingayon. Among isultian akong papad. Ari lang mi pa. Unsay mahitabo. Pero grasya sa Dios na okay ra taon. Muna pagkaugma, dito dahin ko sa syudad, nangayo dahin ko mga relief, tabang mi hatod, gikan ngadto sa diin na nga igo ang mga tao sa lain-lain nga mga party sa South na atay gibutang natog action. Mission to spread God's love and mercy. Muna kaning sunog ni siya sa Luok, Mandawi ug around 700 households ang naugdaw. Nyaw karon pa sila kaybaw kung makabalik ba sila o dili. Nang maingon ta nga watay mahimo, Father. Yes, watay mahimo. Pero unta na atay mahimo sad para nila. No? Niingon si Pope Francis, we are all in the same boat. We are human family living in our common home. We are in the same boat and we are all human family living in the same home. Kung unsay bation sa usa, maupuntay bation nato sa tuang kinabuhi. Kung nagsuffer ang usa, unta maka-feel pud ta sa ilahang sitwasyon, sa ilahang nahitabo silang kinabuhi. Kining tulo, last na lang siya, tulo ka mga butang nga unta atong mahimo karon panahon sa Adbyento. This is a way maigsuon nga dako man kay tong mingon ta, dako kay tong ingon ta. Yes, we have communion, naghiusa ta, tinuod na atay participation, no? Ning salmo ta, ning kuanta sa mission. Pero in a particular way, si Pope Francis niingon siya, kining gagmay nga buhata, kining mahitabo ninyo matag adlaw sa inyong kinabuhi. Dili lang sa simbahan, kun dili adto sa inyong balay, inyo ning mahimo. First, kining encounter panagtagbo, no? In the season of Advent, Jesus made an encounter with us. Tinuod na, nakigtagbo si Jesus nato. Nagpakataw siya uban kanato, no? Nakigtagbo siya kanato. And his encounter, nothing leaves Jesus indifferent. Everything is of concern to him. Encountering faces, meeting eyes, sharing in individual history. May naigsuon sa itong inadadlaw nga kinabuhi, daghan kitang
matagbuan, di ba? Panalitan maigsuon, anhata mo adto tag kulon, daghan kitang matagbuan. Ug unsa may matagbuan nato? Usahay mga tao nga nasa siras, usahay mga tao nga nagpakilimos, usahay mga tao nga siguro nangabuang tungod sa drugs niya, wa nay buot niya, maglakaw-lakaw na lang sila sa sa dalan. Naay uban nga mukalit lang natog hangyo, mangayo tag kuan. Munay pa nagtagbo. We are meeting people everywhere in their different situation. Pero nindot kayong giingon ni Pope Francis, ningon siya nga Jesus leaves nothing indifferent. Everything is of his concern. Encountering eyes, meeting eyes, encountering faces, meeting eyes, and sharing individual's history. Iyag yung gitanaw ang iyang mga naong, gitutukan ang ilang mga mata, ug nakigsinati gyud siya sa unsay ilahang sitwasyon sa kinabuhi. Mo pud nato. Naatay mga problema maigsuon, naay tao nga andam nga maminto. Andam nga moingon nato nga Father, no? Nya unsa may atong buhaton, no? Munang sa sunod, maigsuon mo ni atong buhaton sa sunod. Ang sunod mao ang pagpaminaw. Listen. True encounter arises only from listening. Jesus simply listens. For whatever amount of time it takes, He is not rushed. Most importantly, He is not afraid to listen to Him and His heart, and not just with His ears. Okay? Si Kristo naminaw, wa gyud siya magdali-dali. No? Unsa may pasabot niini magsuon? Naay mga tao nga para kanato ganahan nga musulti. Pero usahay dili sila makasulti kay mataha sila nato. Naay mga tao maigsuon nga gusto mo share sa ilahang mga problema kay bugat na kaayo. Dili na pasabot maigsuon nga kung sultian ta naatay ikasulti balik nila. No. Ang gusto ni Pope Francis mao kini. Simply listen to him and to her without saying any words. Paminawa lang. Ayaw lang pagsulti ha. Murag naakay baon nga tubag sa iyang mga pangutana. Ayaw. Paminawa lang. Naghumang paminaw, maingon ta nga, siguro musulti ka nga, nakasabot ko nimo, pero unsaon man tika pagtabang. Kaysa mo ingon ta, iampo lang na, no? Iampo lang na, adto lang pangutang atos pare. Ayaw. Ang imo din ha is simply listen. Wa na kay kinahanglan buhaton pa. Dili ka mo offer og solusyon. Ayaw mo ingon nga adtos DSW dili ayaw. Kung wa kay maayo nga tambag, kung wa kay maayong solusyon sa problema, simply listen. Kay maunay kuwangan nato karon maigsuon ang pagpaminaw nga way maminaw nato kay gusto kitang tanan musulti gayod, kitang tanan aduna gyoy ikasulti. Bisag out of topic na, out of context na, bisag dili na mao ang ikuan, musulti gyud dili. Kinahanglan maigsuon kung wa ganitay maayo nga ikasulti, dili na ta musulti. Maminaw ra ta. It is enough. Muna giingon ni Pope Francis. Paminaw lang. Ayaw pag-offer og solution. Kay siguro maigsuon sa himong hinay-hinay nga pagpaminaw niya ang Ginoo, himuon kag instrumento sa Ginoo nga ikaw mo'y pasultion niya sa unsay solusyon sa iyang mga problema. Dili diha-diha, pero it takes time nga himuon kang instrumento sa Ginoo. Munang
Moingon ta nga adto lang patambag ngadto sa mga pari, dili. Kay ako mismo maigsuon, dili ko makatambag sa mga tao nga muduol nako. Wa ko'y gitawag nato og kanang ready nga mga solusyon sa mga problema. Kay ang usahay maigsuon, ang muhatag sa tambag nato dili kaming mga kaparian kundi ang Dios. Muna nga naay mga tao nga ipadala sa Dios nga maoy muhatag kanimo sa mga tubag sa imuhang pangutana, mga tubag sa imong muhatag solusyon sa imong problema. Dili kaming mga kaparian. Siro naay gamay namo nga siguro makahawang sa inyong mga gipangbati, pero dili gyud necessary kami. Ang buhaton namo maigsuon, moingon mi nga I'll pray together with you. Dungan ta magampo. Dili lang moingon nga iampo lang na, dili. Dungan ta nga magampo. Kitang duha mo'y magampo, dili lang siya. Kay timan si Jesus, wa gyud niya iabandonar ang mga tao. Iya gyung gikuyugan. Mo po na maigsoon sa ato ang pagpangayo, moingon ta tabangan ti ka, dungan ta sa pagampo. Paminawa nga iguman dungani og pagampo. Ug ikatulo, mo'y katapusan, mao ang discernment o deciding. Sa Bisaya, pagsuta o paghukom. No? Discerning. Unsa man ang discerning? Muna yung pagsuta. Pag-aninaw. Unsa may aninawon nato? Pag-aninaw, may suon nga the encounter and listening are not end of themselves, leaving everything just as it was before. On the contrary, whenever we enter into dialogue, we allow ourselves to be challenged to advance in our journey at the end, and we are no longer the same. Kaning pagsuta maigsuon nga sa tuang pagpangalagad, no? Nga diha sa tuang kuan naa natay nasuta nato nga ang Ginoo di ay nag-uban kanato. Sa atong pag-uban sa atong Ginoo nato, naatay gihimo nga desisyon. Sige, karong adlaw mauni akong buhaton. Mauni ako ang himuon. Sa akong pagkalektor, nabasahan nako nga nasuta nako nga pagkamaayo di ay sa Ginoo. Munang mo decide pug ko karon nga kining pagkamaayo sa Ginoo ako ang dalhon ngadto sa ako ang isig katao. Every day maigsuon, matud pa, is a learning experience from God. And we discern atong sutaon nga kining mga kaayuhan nga nahitabo sa atong kinabuhi, mauni makahatag kanatog challenge, pag-usab sa atong kinabuhi, og dili paghuman nga mahatagan kitag pag-usab sa atong kinabuhi, andam kitag tagana sa paghimog hukom, paghimog action, nga atong buhaton unsa ang atong nasuta, atong naaninaw sa atong pagserbisyo sa Dios. Muna ang importante kay magsuon nga maminaw ta. Di ba? What is prayer? Unsa may pagampo? Wa mo kabawon si pagampo. Prayer is our conversation with God. Our dialogue with God, our relationship with God. And it is not just maigsuon nga one way nga ikaw ray mo storya yang Ginoo mamati, dili. Mo storya ta Ginoo mamati, ang Ginoo na po'y mo storya, kita na pod ang mamati. We speak, God listens, and after He listens, He speaks to us, and we in turn will listen to the voice of God. Maminaw ta mo ni prayer. Muna migsun, kung naminaw ta sa pulong sa Dios, atong aninawon pulong manis Ginoo. Ang Ginoo maayog maluluyon, maumong ginipulong sa Ginoo. Dayon naminaw ta niya na ato dayon dadon hukman day nato atong kagaling. Karong adlaw maghimo kog kaayuhan
Akong dadon kining maayo og pagkamaayo og pagkamaluluyon sa Dios ngadto sa akong isig katawo. That is discerning and deciding, pagsuta o paghukom ngadto sa usa ka binuhatan. Muna maigsuon, ang pagserbisyo nato dili lang nganhi sa upat ka haligi sa simbahan. Ang serbisyo mahitabo when we go outside the church, when we do the deciding moment sa tong kinabuhi, nga unsa may ako ang nakuha sa akong pagsimba ganina, akong puy-an, akong buhaton ngadto sa ako ang panimalay. Maunay gitawag nato pagsuta o pagdesisyon. Munang tulo ka bukha atong buhaton: encounter, listening, discernment, and deciding. Sa Bisaya, panagtagbo, pagpaminaw, pagsuta, o paghukom ngadto sa usa ka maayong binuhatan. Munay himuon nato sa tuang inadlaw-adlaw nga kinabuhi. That is synodality. No? Baliko na to, unsa ganito tulo ka pillars haligi sa simbahan, di ba? Unsa to? Communion, participation, and mission. O karon mao ni giingon ni Pope Francis, kinahanglan ta nga tag-encounter, listening, discernment, and deciding. Panagtagbo, pagpaminaw, pagsuta, o paghukom. And we participate in this, what we call the synodality of the church. Muna gihimo ni Kristo, tanawa, kita mo? Tagbo, minaw, no? Yan, ning decide siya, no? Kita mo pirmero, nga ning tanaw siya, mata sa mata, dayon nakigtagbo siya sa mga bata, naminaw siya sa mga makasasala, nasuko si Kristo, iyang gipanglatigo ang mga tao kay nganuman gahi kay ulo, no? Masuko ko din ang Ginoo, pero sa katapusan ang Ginoo iyang gibuhat ang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang makasasala, si Magdalena nga usa ka prostitute. Encounter, listening, discerning, deciding. Mo pa naghimo niya magsuon, encounter. No? Atong dato nga batanon nga dato ang pag dito sa Imaos ug si Zacchaeus iyahang gisultian niya diha sa pagsulti, naminaw sad siya sa unsay mga problema niya. Ning offer ba siya solution? Wala dayon. Pero iyang giingnan nga ayaw na pagpakasala. Uban ka nako. Muna magsuon, kining akong gipakita nako, sharing ni siya, this is what we call synodality. Bisan kanilang upat atong hinumduman, moingon ta, what is synodality? Moingon ta, we are journeying. And in our journey, we learn how to encounter, we learn how to listen, we learn how to discern, and we learn how to decide. Ang synodality, ang sinodo, usa ka panaw, diin nakakaton mi, diha sa among pagtagbo sa among isig katawo, pagpaminaw kanila, pagsuta, o paghuman pagsuta, among gihimo paghukom, nga kami among himuon ang gipabuhat kanamo sa Dios ngadto sa among isig katawo. Okay? Inalanta. So that is the end of my reflection and sharing to this evening. I hope and I pray nga naamoy nakuha ning gamay nga humubo nga pampamalandong kabahin sa synodality, maampuong panaw ngadto sa sinodalhong simbahan.
karon atong himuon ang pag-expulsion sa Blessed Sacrament. Sanctum ergo sacramentum mere cerne ed ante cum documentum novos that read the way, rested fides supplementos and so defectue genitori lascitu jubilatio Salus honor virtus quoque set et benedictio procedente ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem di celum prestitisti eis. omne dilectamentum insiavente. Oremus. Deus qui nobis sub sacramentum mirabilis passioni tuae memoriam reliquisti, tribue quesumus, itanos corporis et sanguinis tui sacramesteria venerari, ut redemptiones tuae fructum in nubes iudirescentiamus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. Giawhag ko kamo, inigbayaw nato sa monstrance, atong itunol ang ato ang tagsa-tagsa ka mga intensyon, mga pangumuyo ngadto sa Dios, ug atong ilakip sa atong mga kaigsuuna, ang ato ang mga pagampo, ang mga kaigsuuna natong nangalagad, mga member servers nga ri sa San Fernando Rey Parish nga nangamatay.
Divine praises, daygon ang Dios, Daigon ang Diyos, daygon ang iyang santos nga ngalan. daigon ang iyang santos nga ngalan. Daygon si Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Daigon si Kristo, matuod nga Diyos, matuod nga tao. Daygon ang ngalan ni Jesus. Daigon ang ngalan ni Jesus. Daygon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigon ang Daigon niyang maluyamot nga kasingkas. Daygon ang iyang bililhong uyamot nga dugo. Daigon ang iyang bililon-yamot. Daygon si Jesus diha sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon si Jesus, diya sa santos, iyamot ng sakramento sa Sakramento altar. sa altar. Daygon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daygon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Santa Maria Santissima. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daygon ang iyang santos ug walay buling nga paggipanangkon. Daigon ang iyang santos sa walay nga pagkapanagkon. Daygon ang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ang iyang mahimayaon ang pagsakas sa langit. Daygon ang ngalan ni Maria Birhen ug Inahan. Daigon ang ngalan ni Maria Beren Ginahan. Daygon ang iyang putli uyamot nga esposo si Senyor San Jose. Daigon ang iyang puti, iyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daygon ang Dios diha sa iyang mga angheles ug mga santos. Daigon ang Diyos diya sa iyang mga anghel nga santos. O Sacrament, O Soli, O Sacrament Divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Sa makausapa, daghang salamat sa pagtambong ng Advent Recollection ug rest assured sa ako ang mga pag-ampo kaninyo, labi na gayod sa atong pagsaulog ni Apuhon sa adlaw sa pagkatao, paghandom sa pagkatao sa atong manunubos. Daghang salamat o God bless na atong tanan. Maayong gabi sa tanan, sa ngalan sa atong team of pastors o sa Paris Pastoral Council. Dako kayo atong pasalamat sa ato ang Advent atong speaker karon nga mao si Reverend Father Harvey Argoncillo atong tagaan sa Masipang Pakpak. O kamong tanan usab nga naa karon Masipang Pakpak. Daghang salamat ug maayong gabi.